Hey, what's up? Welcome Hey guys, to my welcome to my vlog. vlog. Larapan, Kalasungay, Malaybalay City. Tara. Magmotor ka dali guys, kailangan nga imong motor 4-wheel drive. Tabok sa bukid. Kalasungay guys. Kalasungay dia kita. Kita ni dia guys, muna Kalasungay. Ito sa ikas wala. Sa city. Kaya dako dia nga building guys, muna guys ano. Kay nalubat mo si among kinamagwangan nga igsoon si Cardo Dalisay mo to guys ang kon guys guys ano katong makita ninyo nga pinakadako nga building dia dito tagi ron guys ano
Lights. Nami karon sa larapan guys. Larapan Kalasungay Malay-Balay City. Good morning. Guys, oh. Hapon na karon. Good morning ang singgit. Muna ang Quezano guys, oh. Quezano Malay-Balay City. Kanilayan muna ang shepherd guys. Kanilili kanayan ni guys. Kaning hagdan guys, oh. Ang sinimple pero ito ka 400. 450 kuno. Kana diha guys mo ng kalas. Karon sa larapan guys. Larapan guys yung Malay-Balay City. Advance birthday ni. Wait, birthday mo lang ba? Simana ba? Nag-renew og lisensya guys. Nag-renew og lisensya hadlok kay pinandihan pero sunod tuig pa man dai ma-expire. Okay kayo. Okay kayo. Sunod to. BBG. BBG. BBF. BB Girls. Ito sayo ni Juan ba? Pusing. Masaya may istorya ni mo sir sa imong giinom karon dira. Grabe ka lang ikining Nescafe tinurog ko. Rogo. Welcome to my guys. Good morning. Yan mi karon sa larapan sa school. Nami mga kawan kayo. Interview na kana. Hello vlog, welcome to my guys. Ay sir, sa imong istorya ni mo sir ka. Dili kay talarapan. So far, sa pagbalik-balik naman sa larapan, grabe ka tsada. Yeah. Actually kay bay. Balik-balik Tuesday. Tuesday sa kulang. Suka na yan ba? Yeah, sa moto. Pag mo ni Ano lang mo dire? Guys, kung ano mo dire, kung ano yata sa inyo. Gani. Kapit. Yan ba yung isa mo? Ikaw ba ng artista ba ito? anak ni Robin Wadas. Patay yun. Mulaklak. Hello guys, welcome to my vlog. Lagi sa'yo. Ano guys, oh? Muli among sir. Muna si Jerry James. Hey. Muna na punta kong ingon. Jerry James ko. Ay, so happy birthday boy ni Hapit. Hapit na niya birthday. Celebration kay Paburakay pa. Boracay, yahay. Munang dalan guys, oh, padulong sa Boracay. Malay City, Boracay.
para ang shepherd ato. Nay magbalantay niya. Oh, dito lang ang Quezon City Mall. Malantaw ang muswan pig. Tara mo suwan ka to. Ato bita. Tuto, wala. Ang abay na mo na pig. Oh, kato mo tayo mo suwan pit. Oh, tipik-pik. May yung laro. Pwede ka dyan ka view dire, pwede ka mag-view. Sana sa view. Mga kahoy, katulog na, nahigdala ko ba no? Kaya siya guys, kita bangam tayo si Vice Ganda. Naiatay siya naluti. Huwag niya ito puring balay kayo kasi kwarta. 1/4 by 1/4. 1/4 by 1/4. Happy sa amin guys. Kaya si Coco Pimentilo. Magandang umaga, mga kapatid. Mga pisata para sa kaibigan. Kape guys, kape. Guys, welcome to my guys. Ay sir, unsa yung guys?